Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Kadihaan ang karaang pergola sa atpang ining karaang bay sa mga Buenavides. Kinsam ka ito siya. Ugon sa may antoyo din eh. Sinugo ka ito siya sa mga antagonista. Mao ka? Dili ko sa maklaro ang yang hitsura kay distansya ra kaayo kong nagpaniid sa iyang malihok kaniya. Samgyup ka to siya. Mama Tarsila, Brina, nakita ko ikaw nga muraog na ay kisigihag tanaw. Diyan na ng karaang pregula sa atpang. wa man. Nasaypan lang na ako ang tigwa nga babae. Di pa silong na tingali to ganiha diha. Mao ba, ma? Bisag unsa na bali nasod sa kong hunahuna gud. Gidudahan pa hinauna ako nga sinugo sa mga antagonista aron maniid din eh. Ayaw ana, Mama Tarsila, uy. Tingali og ni pasilong lang taon to diha. Ay maulagi. Hain mo ka to siya pa ingon nga nawa. Man sa dayang duulo no ta nako aron pagkigsultihan. Ayaw lang sa kumpiyansa, ma. Kay simba ko, parehas ni Maki. Nasugamak in taon. Siya gyud ka na. Naadi ay gihapon siya nag-alagad sa mga Benavides. O kanang batanong babae nga miduol niya. Mauna ka na ang usa sa managkaluha. Ay, gusto gyud unta kong makigsulti ka niya. Apan nakailan nakaayo ko sa iyang batasan nga labihang kamaldita. Mubalik na lang uni ako din eh. Sa laing higayon, kanang naa si Ma'am Rolaida. Nahinomdom na sad ko niya. Sa mananapang, nga mo'y nagpaanak na ako dito sa lungsod sa Los Pueblos. Ang dapit, kundiin ko tago sa dahil nimabdos ko sa anak sa salpahis nga lalaki. Uhi baka karon ang manadaba nga si Manang Binyang. Ang tinuod lang mo'y gusto na kong masahiran, Maki. Andong Jumari. Bisag kapila pa kunin mo tuwan-tuwarag pangutan na. Maurag yun gihapon ang akong ikasulti. Si Toribio yun lagi. Oh, Mituo ko ni Maki Jom. Krisha. Kisay na sayod. Nga nakalingkawas siya gikan sa pagkahog sa sakinan. Hinungdan sa iyang pagkabaton og sakit nga amnesia. Oh, posible sa dinon. Kung suhiron lang sa mga pulis katong kuwiba sa dapit kundiin ko ni Hagba. Sa ilawom netong dapita, posibleng naa dito nagtago si Toribio. Maki, Lahi na kayo siya kaysa nailhan akong Toribio sa una dong Jumari. Larawan na siya karon sa usa ka tawo nga desidido kayong mupatay. 100% nga tuwa na sa kulto sa mga Benavides ni Balitok ang mga elitista nga makausaan na mihatag sa ilang suporta sa kulto ni Amahang Varsino. Hinoon makamao man ko nga modawat og kapildihan apan una ako mamahimong pildero. Iurot ko una ang katapusan kong hulat aron mosukol. Nakaila na kaayo ko ni. Dili ikaw ang klase sa tao nga yan ora kaayo mo surrender.
Ingrasya. Mao ka na ang tinuod, Varsino. Daghang salamat sa imong pagdasig kanako, Ingrasya. Ayaw ka na og hudaw na ang Varsino. Higala mo ako sukan pagyud ka ni Anto. Salamat yun kaayo. Sa gihapon, gitahod ko ang imong pagkaamahan sa usa ka kultong sungayan. Mao nga bisan og usa ako ka magtotoo ni Ginoong Hesukristo. Apan alang na, nagpabili ng atong pagkamanakikala. Usbon ko, salamat yun kaayo. Ug salamat sab sa pagahin mo kanakog panahon, Ingrasya. Huway sa payan, Varsino. Dasig lang. Mapukan man ako ug ang akong kulto usab matapos apan magpabilin ako nga malig-on ug magbilin usab kini og usa ka buhing kasaysayan alang kang Ninard Buenavides nga makausa ni ana dihay amahang Varsino nga maisugong ni Alcontra kanila. Sige, bye, Varsino. Bye, Ingrasya. Naluoy kayo ako kang amahang Varsino. Pinugos niyang gilig-on ang iyang kaugalingon. Bisan taliwa ni ining dakong pagsuway nga iyang giatubang. Sobra na sa katunga sa iyang mga miyembrong elitista ug sa mga politiko ang tuan na sa kulto sa mga Buenavides. Natuman gayod ang nahisuwat sa basahon sa ilang katiguangan nga mubarog nga lig-on ang kapatiran sa espiritual inigabot unya sa naghinapos nga mga adlaw. Inay-inay na ugahon no, ang kulto ni Varsino. Apan bisan pa man ni ana, mahimuon ang Diyos aron ang nagkalig-ong kapatiran sa espiritual ni Ninard Buenavides. Maunaw sab ang mapuka na. Ang Diyos lang mao'y labing kamhanan. Si Ginoong Hesukristo maulang ang angay ng ampuan, simbahon ug aragaran. Mga igsuon ko sa kapatiran sa espiritual. Kanang atong nakita karon, mao ang aerial shots and videos sa gipangandoy natong dapit. Ang Tierra del Sol. Usa kana ka misteryosong dapit. Ngawa ginibilog pinaagi sa makinarya ni abilidad sa tao. Supernatural ang pagkahimo ni ana o giandam alang lamang ni adtong mga nagmatinud-anon sa kapatiran. Gitagana alang lamang kanato o way laing makapuyo ni ana kundili kita. Apil na ang matag sakop sa pamilya. Busa atong pakpakan ang matag usa ug atong pakpakan ang kapatiran sa espiritual. Ongolok uka, dalipay gayud ako. Arilok uka, labaw nang nahimuot nini ang atong Dios og manulunda. Kamoy naghatag kanato og kabulahanan. Nungaob uyaak. Mahinagpon ang matag usa samtang nagpaabot sa katumanan sa gipanagna nga propesiya sa matuod og lunsay nga kaluwasan. Rakutin dasan kap maneh busa kadtong wa pariha sa pagtuo. Awhaga ninyo sila. Dasiga ninyo sila. Aron sa pagabot unya, gamatuma na ang naisuwat sa kasulatan sa mga propesiya. Magkahiusa kita nga muhangop sa kaluwasan. Nasayod ako, dagkong mga negosyante, ang kasagaran kanato dinhi. Busa, sangan sa kaluwasan. Ayaw ninyo idaw ang paghahinog pundo alang sa kapatiran. Hatag! Kutob sa mahimo. Kaya katong Diyos nga matuod, naghatag sayang sobrang panalangin
nagkinahanglan kita og binilyon. Busa hatag! Hatag! Daghan ang natandog sa imong pagpamung kaganina, Menard. Og ang fundraising alang sa kaluwasan niabot og 13 milyones ka pesos. Menard, Kahimutan gid kini niya. Busa siya lang ang atong angayang simbahon, ampuan ug alagaran. Si talahurong Satano de Lucifero Solfatos. Señor Soplipo Pinagpuitapitis. Oh yes, Professor Swami Sandivar. Congratulations! Napunan o tagha mga negosyante nga formal na narehistro pala sa kapatiran sa espiritual. Salamat, Professor. Sila gikatanan sa kulto sa Amahang Barsino. Mauna kini ang giingon ko nimo. Nagipanagna ng daan sa karaang kasulatan. Nga ang kapatiran sa mga Buenavides. Maugayod ang matuod nga gikahimutan sa tong Dios. Og manulundang sungayan sa impyerno. Iya mga miyembro sa Amahang Barsino, biya na sa iya. Pusa, kini katumanan na sa gipanagda sa kasulatan. Nipakita ana ang katapusang sinyales. Ang pagtumaw sa paraiso sa yuta, kadahanaw, minilyon ka mga katuigan na ang nanglabay. Buhi ang Tierra del Sol, Professor Swami Sandivar. Ipunduhan gid nila o binilyon aron maangkon ang tanang properties libot sa Tierra del Sol. Unsay buhaton tanini, Padre Ferte? Jumare Benavides. Sila bagyod, Father? Sila bagyod mo ang makapanag-iya sa misteryosong Tierra del Sol? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!